Sandalay, day. Nansakay? Nansaka? Si ano? Yan na, kay gabi na din silimuang. Kia, please Kia. Bless ni mong mami. Mama Julie. Ano na CJ? Nasang tanan lagi. Masakdanan. Balik-balik. Lalaan na rin yung pamsahe sa isang mga. Masa man mo? Nak, pamangan sa tagbuhok, nakla. Kay pami na. Hala, parang. Hasam mo? Masa tadi? Anda na yung pamsahe. Kita sana kung unas kuan. Nada ko irgalo. Kaning bahin na. Napod. Mag-vlog ni Zeron. Nada ko bahin. No, God, dili mo diapod mo atin. Kuatong jenis dili mo mention. Ito na kung diapod tanan. Monica, Nini, Aliana, Lixie, Mayor. May labat kaya. May labat silin. Nari emang. Lord na Lord. Pronay. Alas jay-jay, arang kabuyag. Dala ni ang bahay Lord. Kabuyog ni jay no. Ano pa kang tumutunog daw? Ano? Suli na sa nabran arman tambol ka. Hala, grabe ka sa man. Grabe. Grabe lang niya magsadal. Sanggalab man. Kilawon. Sayawi sa kay kasanggalab man, sayawi. Kilawon ko na. Ang sila. Dang kay naglalalala mo ka magilaw. Ha? Wag yo kay nubuka. Kiyaw mo kanang blis kiyang. Kiyaw mo ng blis. Labi pa mo. Yun. Agar plano man. Uy, naidas kuan. Yan na, hanim lagi dahil siya. Pan? Masa narek? Paano atong tindahan gidang suli kay alas 3 tumika. Ka? Ano mo taga Dahil mo, tayo ka sa baba ka. Kampung sabot. Siya, gipahumot silang duwa rin. Saan sa boss? Vitamin C. 500 mg. Saan na vitamins? Wala itong pamili. Saan sa mana? Atan eh. Tiri ko kami. Ala, hindi ko giyon na. Kaya naman niya din ang kasi bitaw na. Sige, ako sa mga lusin ko, maligo na ko. Ang butang nito sa butanganan. Ani ka, di na ang kada na. Uy, naaligin may papel di pina. Kaya paso na. Nagtiyo kay Lipina. Kada pa buto. Lala na. Sa may kang mayor? May tagunting bitaw. Sa kang mayor? Dara na yan. Tabo. Nagkamayon ko na sa. Tali na. Nanalisan na. Ano kay secret na may ita? Kasi dara yung huling-huling dara. Dara mo huli-huli na si Zaha. Basta Basta kay mo nagahong gibit-bit. Mo nagang gibit-bit pa salamat daw. ya sa mong pagkati. Alam kang manang. Kadus naghatag na rin. You know who you are. Naghatag na pag na kaya nakalulingan na nakagwapa na kamamod. Dagan pa yung grasya maabot sa isang kinabuhi. Dapat Simbrik. Salamat Jud sa ding pasalig og kalang mutubil sa motor kaya kauli ko. Nani, salamat. Kay guwapa ka din po shampoo. Ha? Guwapa ka din po Isa shampoo. may pasalamatan na. Ang tagi, galagis na pala. Kay ba nung kinsa? Dagan salamat. Mas tiri nga ito na kaya ang tubilan di. Uli ko ni tawag tanan. Arang lima Tiri ka. ang tubig guys. Tiri mo no. Salamat sir kay mo gitubay na mo abot sa shampoo. Tapos kay dagan man. Na, nagugugo ko na. Iya kay muli na ko mo be. Aliana dari, ngapil. Ha? Aliana. Aliana. Tawo sa. Kuan tong lim. Madu ka na sa ila bisita mo pang tunahan. Iya, kay kita ka mamuli na mo babay Ang mo buwan mo. na si Ana ay, aujo. Asa ba din? Kay ka maduli. Muli na. Sakay ka na ba? Dia tu na sugar siya sa kauli. Tabakot kang kwesi di. Dia sa sili na usig maya, usig ka. Mo babalo sila. Yan yan ni Siri mo babalo. Enggak magaling na ka. Ule, dia Sirlin Jule. Sirlin, dia sa nino. Sindilok sinde. Kaya mawa ko na na kay
Sa shampoo nga dab, conditioner o shampoo. Kay ba ka kinsa ka pwede ka magpaminsyon dengan salamat. Hinatpon ta dagang grasya magapaw-apaw. Sa imong ka manggihatagon. Salamat ma'am amping kanunay diha. A few moments later. Cellphone. Kamusta man kaniya? Lagi gidang ay sa ilang mayor. Okay naman. Kasi kakak na gabi. Wah, mag-hisgot ka sa akong kakabali. Nasang vlog eh, ado ko zaghakaw. Hindi ko ganang lagi sa Mayo, Mayo, mayroon po. Man mo kon. Namuot ko kayo, sila Lixi, ganda nang giduwa, ilang kwartos taas ni. Lixi, nag-black lang duha. Ada di puti non. Ingat naman sang Lixi, mama. Dani. Ibis tanan diri toklo kay. May naman sang Lixi, mama. Dahan ang pilang mga istorya, ang paminawan, ang tawa, Miss Aisa. Ayuban. Sama plan mga nena kita. Nag-istorya pa sa Lixi, si Lixi may guys, yan may dari guys, si Aisa guys, nang hinlo. Ana kay di malaman duminahan mo kana na. Di mo kay madam. Si Aisa ko nang hinlo. Ikar masin. Namuot ka to ko, to, i-vlog, may nag-video. Hindi. Kapadali din. Susura silang duha lagi. Hindi naman sa lian ako ang nasliksi. Magsige magdudua, di naman ganun mga kadug sakot basta nasliksi. Atong yun Sila dudua taas sila. Dino na yun eh. Naglaag na to ka to ko tilaog. Bigil man natin natin. Kini guys doon. Nabari ka na sa kwarto, quarantine. Kabata ka ng boy. Lunes pa ka magagawas. Doon iboy na mo. Wala tayo magting-ting. Sa una na. Signal na eh. Suko ka na na. Sa pang nga nakakuntay mo na. Wala magting. Kaya sa pareem, dari si Parizon. Yung mga kung na restaurant di pala man Ha? ang papusin. Uba Apa muli? Jadi ano ko sana? Sudlon. Bisa dosi pa. Yung sudlon dari Yung tawag mo kung duli gani ha. Kaon magtamilok kita ko sa vlog. Mas yating antikira sa karon. Kagong. Kaya anniversary ko nung masa igsuon ni Limuel. Ang wala mo ko bris mo kiniran ko. Sa pakadusi, muli sa darin, mula ka mas Limuel ka 15. Buko dito nang Wala pildi siya. Yato, nastiri ko na rin. Sa los niya mo ba, nagmamasuli? Pildi. Di kay pungot mo ko na pre. Mga ko na food. Di ako maglagad nila kay mga bugiro Kanang pamilya ni Wala na. Ha? Wali mo dadot kaya na din. Uy, bis ko na mga niski ah. Uy, birthday mo rin ko yan. Doon yung ni kanta. Danay din? Kanta sa. Ang gritan daan na din. Kanta sa. Happy birthday Kuya Ondoy. Sanay? Magbayad ang tubig, Nay? Nagbili na kong pabayad na tubig kay... Putdan ko Nailin, ito si na. Ondoy Linda. Isang birthday Nailin. Hindi, lagong doon Linda. Ondoy lalay Nailin. Hindi. Unsabang Ondoy Nailin. Hindi ba Kuya Esther? Ate Esther. Happy birthday Kuya Ondoy. Happy birthday Kuya Ondoy. Happy birthday Kuya Ondoy. Happy birthday Kuya Ondoy. Say handa ni Nailin. Wow, matakay ba kumatan mga ito, mga ito ka? Atong Atong aton? Gabi naman. Lagi mong mama, wag kami ngawa. Nailin. Wag kami ngawa mama. Tingawa Nailin. Hindi. Kita ka TikTok ni mama. Kita ka. Umiyaw kang ngawa. Aral lang ka ng kiss na ha. Kiss lang ka na ha. Kisses tapurami, gimiyaw mo ka kang mama. Para mas mamawag si tapurami. Kiss ba kang tapurami? Kiss na gani ha. Ano, kiss na ka? Hindi, alas mo mapauliin. Alas mo mapauliin. Sige, birthday kanding. Kanding ko no. Sige nga mo. Sister. Ngayon mo ito kanina manihapon na. Magyapon sa mo. Mo to tas birthday Kuya Ondoy Nailin ta. Mabanta po namin sa, di mo kumuha ito dahil. Mo ba mo to tang birthday Kuya Ondoy ta promi ta. Ay saksan. Ito na sila nagpurmahan na sa kalenderya. Di ba kanina magsamok? Dili di ka kaduti mo nga naguli sa kunahilin sa bahay. Hindi na maghatod dito ka. Ito ka kaluto.
Di ko kaluto. Katus ko yung saman. Nailen, love you, Nailen. Nailen, Ha? love you, Nailen. Maka na yun kaan. Feed pa yung Nailen. Tagas na tayo ka. Mapuno si Dam ka o Nailen. Atong na yun sa kadlawon. Ito din ako sa bahay. Birthday mo rong undoy lagi sa lapok man. Maragapon kaon. Atubangan ko sa pagkadaghan. Mas kami nagkikig na kunobis ka na sa karinderya. Wala mo ilamay kaon o sa karinderya. Nailen, Ha? love you, Pagkakaya na Nailen. diya. Sige, I love you. Nailen, Ha? love you, Nailen. Hindi mo nga mahal na wa. Nailen, Nawag si mama wa. magkalami feed pa yung Nailen. O alam eh. Wala yun nagpupwede ay. Hatag na ikaw kung nabuntag. Dahil lagi lang bigpay. Ha? Lilis akong nanay sa gibot ni nanay. Ano, birthday pang Kuya Undoy ugma Nailen. Birthday pa. Gidahan ta kang Aisa. Ano naman ka ba na? Sa Nailen, Gidahan ta kang Aisa. ako Nailen. Ano man? Nailen, love you, Nailen. Sabi na, saan ka problema ha? Nataliksik gawas. Ano ilisik? Taliksik magpakuan ko. Baka. Naambis kayo mag-upload ako na muna ako. Ano ko nag-upload kayo biwas Aisa. Ano naman lagi ko pandong? Mag-upload ay ka. Ako ko nag-edit. Nailen, Ha? Hawak ka love you, kaigit. Nailen. Pakunos na hili na kaigit, day. Ano ito? Edit man ta promi. Magpa-upload lagi. Ta promi, edit man ta promi. Di man. Huwag ko kaigit. Ma, edit ta promi. Edit, di ay. Abi kong ningod na kaigit. Galing ko sila na ng yan, kaigit ko na Abi po. kong nakaigit sa panty. Ta promi.